Sag natay purpose tay kanang wata ka sa. Kaya dyan mo sakay mo itong dyan mabalintong. Mo nang gigon nga. Tanan. Makapon na tag 1,000 nun te. Mao tanan nga tanang panghitabo sa kalibutan na ay purpose sa Ginoo ngano na. Hi guys, good morning. June 16 na karon ja. Baklay mi pa dong sa merkado. Kay nami palit mis mga tambaw ni nanay. Ako raman tato. Banda-banda man pud. May ora mo putong hapiton kay galing mo palit putog. Hani ng paliton, musig mo palit itog suwa pud. Kaya ako patong usa, di man ta ko maglakaw, sakay man ta ko da ban puring mga manunuway hibong. Wala ang sakdanan. Lisod ka jud mga tangatang habal-habal way mang labay. Ako ra sa dali ra ko makasakay. Tuluman mi. Bawal magduha-duha. Manunuway lagi ban hindi bagbaklay mi din tanan. Kapo exercise. Yor! Tawas mo yun. Hala! Halay mo gina, dama kag sako. Tinako di pong buwara. Bagod na yung uli. Paliton mo yung kuan ka ng abono. Ay abono sa mga tanim. Puro mang tiri, bisa mo palit rag buwan. Mo magmatos mo. Ansa? Aray pang masuot yung pantalon kanina. Nung nagpantalon lang ka? Huwag ka magsadya. Liging sadya. Boy sadya. Di ba busuot og sadya? Ngalami man ang sadya tanawon sa baji. Ay, mo sa utog sala di kang sugot. Kay markog dadang. Iwo pagbanuso na gaho. Papalit og sanina, di mo palit og sanina kay gusto palit og mga short. Da mga ban sa ari ko gana ka banan ang masina kay ngilaran ko ang isot pud sa puli-puli na lainan. Ko ganahan. Hay na mo gida? Mating gwapo galsyus. Grabe slayer. Uy, gwapo na lang ka mulakaw yor. Wala nang ati. Wala nang ati mulakaw lagi kay nakadalsyus man. Gwapo galsyus. Hala di dagan la. Tago ra ba din? Hangil aron. Lami manggod ganahan ko aga ko guys, magol ra ko. Gay. Sakit tagahang kuko, tagas na, di pwede sa patusan kaya pahinlo pa meron og kuko. Kay na may gisabot si Manang Hilin. Amor pang silingan ba. Magpakuan man siya, magpahinlos ng kuko, ja. Hangin na pahinlo. Puko man ako magsapatos kay sakit tagahang kuko kay tagas na lagi. Ja, grabe mayor ja. Grabe silang duha ka pa so sexy man. Ako ra man in taon dari na kananay nagka-gidlay. Ako ra gid gidlay nagsanilas ako. Sig duha ka. Mura magmanga sus, murag matog mall pero palitom nito buwad. Waklay ra in taon ni majal magnaymuhunong na madaning pasakjan mi. Nay maluoy nga, nay malumang kasing-kasing. Wajud daw, nalagi tanawara. Pag maluoy nga to. Agi tang motor sa dara pud tulog. Adug nga natir. Maluoy. Adug nga natir. Nasig natos de purpose nganong wa sa kapasakay. Ina siguro si Jay kuan dito. Sag natay purpose tay kanang wata ka sa. Kaya dyan mo sakay mo itong dyan mabalintong. Mo nang gigon nga. Tanan. Makapon na tag 1,000 nun te. Mao tanan nga tanang panghitabo sa kalibutan na ay purpose sa Ginoo ngano na. Wa may gipasakay dito kun hagning sakay magmabalintong na unahan. Patay mi. Mano tidud man dyan nga na. Manang og unsa di kuan dawaton dyan nimo kay na di purpose na. Ngano nagbaklay meron basi makapunit mo sa kabagwar ta. Di sulbad ta ng problema. Hanginan paglawan. Kapalit na migbugas na ng pila ka sako. Ha, tawas mayor. Na tinuod beto seryosong pagka-istorya way. Lipod-lipod way binuang-binuang. Hali man kita. Hali ba ka disturbo gud siya. Tinuod pagka-istorya kitang tanandan ni natay mga purpose sa gansa. Sa kinsa ka nato nay mga purpose sa kinabuhi. Gunsay mga nahitabo. Nagya po nay purpose mong atong dawatan na sidya, atong Natay papil. sabton. Kuan. Highway lapis. Natay mga papilaan sa kalibutan. Mao na sidya. Sa ang papel sa buhi. Ay, bawo ni mo sa imong papel sa kinabuhi. Kay wa ko bago sa papel sa kalibutan. Ako manunoy. Wa pa ka bawo. Mo na imong nga pangitaon pa nimo ug asa ka mo haem. Manunoy Kay- lagi. Ay garo tati. Basig mga manunuway siguro mo. Kay kitang tanan naman jud tay mga purpose ja. Di laman jud nato basta-basta makit-anda zon. Kinahanglan pagad jud na si Jag daghan pa kay maagian sa ka malundok sa imong tangan.
Malundok ka dyan kakadugasan. Ug baon ka dyan purpose sa imong kinabuhi. Lemdag malundok na ko. Malundok babot na sabot ba? Di lahi nang malundok. Yura ka nang malundok. Mutagsot na ka diha ba mo. Muhaom na ka ba? Nga danha nagadzag ka mo na ilundok. Nga anha nagadzag ka. Kumbaga nakuha na ka ba? Na kananay nahalo na. Mo na malundok. Malundok na ka na sa kabutang. Abot ang panahon nga malundok ra ka. Kay ihatag ran sa Ginoo nimo basta imong paningkamutan pangadyoon ni ampo. Nga og tagaan ka pares nalundok na. Ikaw paris di mo ginahuna pero mi. Nanuway gid ako bisag ako'y paris. Mabuhi man ko. Basta kay naramay mga tao sang palibot ang gibang mahal ang pamilya nga na Ginoo. Asa ba po ng paris lagi para hubag lagi pod. Kasi manglagpad ng kaldero na hari man naman magismagol. Dam agad ikoyor na. Kung di makaangin manunuway gid ka. Nga ba siya tamakan mo ng ismagol nga wala mang hilabot. Naabot. Abot lagi mo ron. Pili sa naabot. Talinis mo simod. Talinis ang simod. Talinis bitog simod agad ang kuha na. Dang dali siya sali kay guwapog dali siya manamak-tamak na naman. Namak-tamak ka naman yung ismagol nga hibong wala pa ni hugas. Nga naman dyan ang bagong sapatos. Krang ate ikaw bagkuti. Baby adon naman yung ismagol. Diyan maglakaw sa mi guys kay si Mayor. Anong gupaharap ang Mayor? Wala. Ano dyan ito ka ba aday gun? Ito ko gaday gun na. A few moments later. Hi guys, palis na. Andiyan ako ka-vlog ganina kay kabagod lagi mi dito sa merkado kay dagan-dagan pa gipamalit kay gipinta na kay anong di magbalik-balik. Diyan gapahin lumis among kuko oh. Adi onyo kit an basta kay gapahin lumis among kuko style kay mura nagad mig tiilog lang gam. Grabe nang tagasang talignisa mo tong among gipa hinluan gipa kulur-kuluran pod pupintalan pod. Nagupa-gupa nagad sa tilboy din na mag-uwis magul kay arong di pagkasungilad bag mag-uwis magul sa kuko grabe ko mar kuko ka baw. Tumaw to guys, mato may la Mayor karon kay manghimasin mi og maka hanjo ming maninoy og bulanghoy kay sumanang manang hilin. Ja, basig na pa pag ilang manig wa pa mapanglin kay saad mo kung mayrodan nga motabang mig panglin ba? Tan-awo na mo og kananay wa pa ba mapanglin kay ingon man tug June 15 panglin nanda 16 naman ron basig wa pa panglin pod mi. Kuno hay kay labi ba sa prekag dinang ag naman ni. Labi magay na salawon galing kay makadaot naman lagi pod maka tunsis pagatang kunot dana og kananay malabian og katawa ka koy. Kain tunsis bito nas kunot. Maka uy Ginoo ko makadayariya in taw na og palabian ni mo hugaw pod. Di man good. Hugog kamot lapok og kit-kit anda palabi. Ako naglapok man Wa ang gani ikaw ang gani wa pilaglapok na. Kurigit man gani ka. Ako mag-iusap. Mao na paninlon ra apil pa jud kuan. Giapil siguro pag bagaw. Apil batig bagawas man ni. Kaya pinaglapok. Aglapok pod mo na maintunsi sa kunot. Ano mo hapit mi silaan guys kay magpaload ka rizo anja mo diretso na mi sila Mayor. Dara mis karsada nagagi wa mi nang ngagi sa kalibunan kay nana pa istorya nga agbanaken ko ning lugwa na kuno pod. Delikado unja gukdon mi na. Bag ora bagamong kukuginluan mura ra may gakinto-kinto naglakaw nga naman na. Kasuway mo kanang pahinlo mas yung mga kukog mga kukos ka matugtel nga murag kukinto gadid mag-uingan gadid kay pagubot ang hininluan jag masabod jag na makabuling na japod. Guys, dana may la Mayor aguh. Swerte ka ko pag ipanglin ni Manino Mani waka pamanglin pag gadid biday dani. Napagalagi pa. Ako pa nga sa buton og kano sa sila magpanglin kay mo tabang lagi ni. Ang swerte ha. Yor, Agbulang moy. kakawat ba kami nanig man. Mangjo lagi mis balanghoy ug mo sugot ba kay madum kasumantos manang ba. Narag na magalit ba? Dabong pa kanjud pure. Ha? Ano ba nang ginanarot na? Unsa man ning pagkahitabuang nga gaban nang rek gaban dabo. Libog man tara ni. Sa Yor. Dari ka ta picture, pikas Yor kay murag brown jud dali. Dari dapit. Mubili ba sa buling natin? Cha, grabe. Iguro ganing gitu na buling na kuno isang tiil. Diyan na di dari kay murag mitha dari kay bunbunon. Yor, uy man Yor. Kawat ni. Nga nila magdali dito. Aman mo. Ah? Pili ko na ni tambot. Uy, ala. Dengar ka dukunod. Tanawa. Nagidagdag. No ni daghan. Kita kasi pag-abot pa ka nagkasakasal mo. Itag sinlod yun. Tago ni. Kitag igot.
Mana po lagi kayo di ikita ng sinlod. Igot. Igot guys. Igot sa bursa. Yan tira ko magkaon. Ano naman us ng pagkagipok? Igo lang po sa. Ang kay mamay na sudan. Bang. Yor. Ikat kasapan na ni Maninoy. Lingi-lingi lang. Lingi-lingi lang. Amo nang giuna-una nagpangli nagmani. Kak panit ang Maninoy gukdan sa terusundang. Wala. Wa dihas Maninoy di guro may kakuwag bulang hoy ron. Mangawat kar mamig mani. Yun. Mangawat man yor. Wala ka bukat. Hi guys, wala may naka-vlog ganina pag humana magpang muhag mani kay nalingaw mig umitlib sa mani. Da, uli na mo. Unsan tong oras ayon na uli yor? Size nga. Ang alas 6 na to ka pinalingaw pud mig istorya kay diha man ning labay isda nanurog isda baga nanay maggamit og panghaw, pagaw makatudang panghaw. Di ba yor mi una nakabantay kasi ka manunuway. Kasi gira pud mig katawo na to nung agi. Padung nami matugay, nakailis na mi dya. Tawa pa mi rong gabi una. Tinatag ni Ate Lilian nga mga product gikan Japan ganing lalalalalon o karing latches ka. Lalalalalon bitaw na tanawa. Ya, lalalalalon. Aw lalalon lagi. Lalalon rabi ay. Karing lalalon o karing latches ka nga kanang kuan man ni siya. Panghinlo ay lagi sinaw dya moisturizing po siya nga kuan wipes. Mukha na ko gahapon. Mukha mo ito. Ikining na o nga kaprituhag buwad. Anas-nusan ni siya kay mo na jay prone siya sa bugas. Sabi taong nang bugas o paka-recover in taon ni. Kamot na ko mga wain taong po ni. Mga bugas sa sige naman ikating anining na nga. Makawa din eh. Makawa man jud bugas ni maghindo pa kasi mong naong. Naong ni mo daghan toy mga agad-ud mga dalikdik. Uy, ang ganda nagbugas. Naong. Masa Ano pa ay? ka kamis. Naong ni Mayor dad hamis dad na wajit tatsa. Awa. Wala mo ko. Buwan dito na kanan oy. Rit man. Tanawa po ko. Ay tanawa. Tang inas dosis ilok kay. Ang maputi ang ilok. Aw kamay yung lutok eh. Ibig sa pag-ito kan gigasinaw. Kay ug ako siguro di pa ko magtinapo lagi na ning hangnaw ug kanang pang atiman. Nagwapa na siguro ning naw nga. Ano na raman lagi po ko ug kananay. Nay kauban kay Na. inspire ko nunus-nus. Api adik kamay mo. Wala si bantay. Ang puti adik wala si bugas yor. Wala si naburot-burot. Sige magkuanta, magutang na po mig mushroom. Ita. Agmar. Hinduan na yung kamot ah. Grabe, ito ko na nit eh. Puri text na pagtuk intix. Intisi. Katong gitix kan mo sa intisi. Katong naingan nga. Ug kuan ko no mo sa katong Sap. saf ug kuan silapon. Oh, good night yan. I love you. Tuog na sa liyanag sinanoy. Di, napakit. Butang sabi na rimas. Adyo na mo kakatawa siya. Mga tao pa mga di naman first time. Painom, dami noon. Ito mo rin butang siyang nang oh. Karate. Grabe na food mo. Oh, practice. Karate. Tama mga isa-isa. Ibutang ko na sa naong. Isa-isa yung kunot. Isa yung kunot. Langkat niya, di. Pagraway na eh. Wala ba na sabitan na danggan? Mora ba nila sa lalun? Wala na gawin sa sunod. Lain na po itong brown. Gawin mo mata, ti. Lain na kay chinita. Ay ha, nawa magang ilong. Ano wagi mo ilong? Hablagi mo ilong. Kamalat ka para mag-ungo. Mura pang Mara mag-ungo. Tiriga para utot. Ikaw, kumanin na. Pati siyo lamang po. At saka itong cellphone. Ato ko ng pangag sa gati. Okay. Pagka ko sa gati. Atang ispata. Atang naong nga na. Daliyo. Hala. Imo ko na yun. Tiri. Ay, ganay na. Ay, di, alas atang naong ito. Bang, ado sa kamera. Yan na ba? Ano ba nagpanuway? Mura mag Santa Claus kayo. Talaga nang liog ka mag Santa Claus. Ay, liog. Mara ka Ano, na. binibay na rin. Ipapilit Gani? ba na? Ipapilit ba?
A few moments later. 15 minutes na guys, amo na nagtantangan kay mura katugo na gud mi kaso mura na muy puy naghang kalawasan. Tama na nang nigtangtang nin jog kaning jung tangtang inus-nus po sino mga liud. Hindi nadagba. Ay ino. Oh, nang sliyog kay mo ni makahamis. Ilo karong ilo puti pirmi. Di mo ra katam nagsibujas. Ilo karong katam nagsibujas. Kamot karong tangtang ng mga dalikdik. Dik pa imo ga. Ako'y dyan dito, kamang-kamang sa kamanihan, kay galulili, magpudwi nga, abots maninoy, kaya lang sakpan mi, para bating panglin, dyan mo nang ipang-ibtan. Kaya, trahedur man ang ganakan na. United home product na isa, inpas. Andiyan guys, mato na mi, wait natin. Ato na mi guys, salamat kado sa pagtanaw sa among vlog karong adlaw. Wa pa ka naka-subscribe, i-subscribe and i-click po dag bell karong updated ka pirmi og naay bag-ong video. Good night guys. 1 2 3. Bye-bye. Ilan jud ka tubo nga hinara kay bye-bye man jud dason. Kada may sakto.